Pero, lami. Hello, good morning guys! Good morning! Human! Kasi ito na, human blanket please! Tugna! Good morning guys! Good morning Baguio! Good morning, good morning, good morning. Dapat wala din ako i-understand dito eh. Tugnaw kayo. Tugnaw kayo na. Nagliptin kay Aaron. Hindi na siya mag-focus ay nga no. Let's go. Ito na tao. Session Road para mag-breakfast. Gosh. Tugnaw dahil. Tugnaw. Okay. Hike ni Tagadanan. Ha? Tugnaw sa ay. Katusabi. Ay! Carol! Ay! Panghautan ninyo. Jollibee, yes. Day. Hi, good morning. Manila sa Baguio mga amatahan. Hindi nakagitupan namin ba? Salam muna. Strawberry taho. Strawberry taho? Yes, ma'am. Try mo ito. Ilan pa? May ube. Yes, ma'am. Strawberry taho. Ha? No. Hindi ka ba nag-strawberry day, no? Thank you. Okay, we're on our second spot. Baguio Botanical Garden. Good morning, guys. Na picture sa amin kay mga turista. Okay. Thank you so much. Opa! Yes. Hi, good morning. Once again. Kapoy hike. Nice kayo. Ambot asa na sila. Nagkabulag-bulag na mi. So na ay cave din ha sa unahan. Mo dare gyud tag sulod, no. Ya November 1 kaayo karon. Hello Daryl. Hello Daryl. Ito na siya din ha. Ha? No eating inside the cave. Oh my god. Oh my god, oh my god. Go guys, go guys. Lose with things. Ayan na siguro. Wala ko yung tubig na po. Try lang gupta. Sugan Daryl, uy. Daryl, bantay din ako. Sige.
Okay. Ha? Oh, gani ila ang camera. Secure. Secure the camera. Shucks. Uy. Ayoko biyahe. Doy ako doy. Sugay ko doy. Oh. Wait. Uy! Wait. As Daryl! Darrell! Cha! Uy, masaag ta! Isa naman! Ha? Talawan, din Andro na. Ay, wala, mga dead end man di ay, oh. Isa lang man sa kadalan. No, wala na diya. Look. Ginabiran mo na to. Nato ko doon. Cha! Sugay imong naong. Sugay inyong naong. Ana. Grabe, hadlo siya. First time na masulod ang cave. Yes, me too. Okay. What a challenge. Yes, very. Diba? Ah, thank you, Lord. Ituyok ra. Dilita na nga ako. Awi. Dilita niya. Look ko. Cha! Kulbaan mo ko ay. Kulbaan na may hangit. Ako nakulbaan. Wala ko nakulbaan. Ano, majug ka? Wala kay ka feelings. Igam ba ito, nangurugod ko ay. Abi ka na ko, Diyos ko, talawan kay ko. Charmaine. So lapok, so basa. Ugma na lang. Okay, good luck. So, Let's go na. Okay, on our third spot, Wright Park and padulong sa Picture kayo nakasakay man, 20 lang. 20. Sige. Hindi natin yung malaki. Going to mansion. Okay, sige. Carol, 20 lang ang saksay picture. Tara. Nakita ni Pink. Pink Wars. Katy Perry. Nakapasakay niya lang. Baka mag-shot lang. Hindi kahit hindi mo napakan. Ate, ha? Oh, Carol, go! Ato ka! Wako kayo katulugon si Dalisay. Udagan na. Hindi nga, udagan, Zay. Kasi danday, makitaan pala natin. Oh, video na, Zay. Oh, ayaw siya para sa rato, Zay. Nagagay pala, kaway na siya day. Sinisipaan ta natin ha. Gani. Naptalang dyan ba? Bayo mo, anak. Hi! Hello! Video doy. Hello! Ay, ginawin mo ma'am. Free shots po. Ma'am, dito patingin tayo. Oh, tapos na. Ay! Hello! Mundon niya, mundon dito. Hello! Black. Shucks. Good luck sa pagsaka. Okay, good luck sa pagsaka. Taas ka ayo, guys. Good luck na lang, good luck. Go. Laban lang dyan, exercise, di ba? Video ni Day. Jay. Jay. Oh, laban lang. One, two. Wah! Full body. Dance ng ganun. Alright, baktas again, going sa the mansion. There, ito. Yeah, nice kaayo ka ng mga pines. Yes, lamig ang weather. Guys, where are you guys? Say hi. Daryl.
Pasalubong, Doy. Pasalubong. Hey, next stop, Bell Tower. Saka na punta. My gosh. So, good luck. Good luck. Alright, next stop is Colored Houses. Wow. Okay, next. Ilang lahat na? Strawberry ice cream. Isa lang? Dalawa. Dalawa. Ice cream. Lami. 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 Next stop, Strawberry Farm. Naku, kaayo siya. Pila ka hektarya kaya ni pila ka hektarya just. Any idea? Init kayo. Kuan? Pero I seem sa ijod lami kayo. Hana Yung nag-red. Pwede na makapasok? Asa man ta? Sige. Lettuce. Unsa ni Dar? Pechay. Ay bunga. Not in season ang strawberry ka. 100. 50. Mama, jam nyo. Ito 50 pesos. Yan, 50. Yes. Fresh strawberries. Lami kayo tamis kay naka-freeze me. So what's next? Paano yung ubas, ma? Sigado ulit ko, ma. Dito mo. Sige. Wow. Ako kayo siya. Yes. Itong isa lagi, yung asawa kayo nakurot ng kaos yung pa-apple ang kuwan. Mau ba? Ang dahon. Taslum pero lami kayo. Promise. Yes, lami kayo. Lami kayo ice cream ay. Wait lang. Hindi mo ka mahilig ng strawberry good. Lami kayo ice cream. Malahi yan. Uy! Ay! Hindi nabasan ako! Wala ako! Nabasa? Wasa na ako! Akong lubot! So, lunch muna here at Wright Park. Marosan's Beauty Cafe. Okay? Basa. Nabasa, Andrew! Basta ganing ko ngayon. Mga unta. Daghan kailang surfing dire. Guys, may gabi. Nami sa transient inn karon, nakatulog na, naka-rest. Niya. Nakaligo, fresh na, di na bahong. Then, laag na pod. Laag na pod. Sa mga kay meron. Ay, may gabi, taas kaayo ang pila. Ay, makita, di maklaro. Taas ka ang pila para pasulod sa Christmas Village. There. Good luck, pas mo lang sa. Okay.
Naghamog na. Tara. Alright, take 2. So, nami karon sa Good Taste Restaurant. Diri mi gidrop sa muang tour guide and para manihapon. Hello guys. Gutom na, gutom. Oh, hi. Dago pa ilang serving. Yung lamikod, sulit. Sulit naman. Kapoy na, luya uy. Kapoy na, uli na ta.